Hayigsoon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. Ano nga kini nga video, dako kay na siya kanang kahimuan sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. It because I am here to share the word of the Lord and dili sa sarili nako nga tinguha. No? And gusto lang kay remind nga ang iyang pulong magahatag sa imuha og kanang kadasig, comfort, magahatag sa imuha ug kanang kalig-on sa kinabuhi. And ang akong share sa imuha karon makita sa Romans chapter 10 verse 12. Ana siya alang kini sa tanan kay wala may kalainan sa mga Hudyo ug sa dili Hudyo, kayo sa lamang ang Ginoo alang sa tanan ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. These verses about ni siya sa kaluwasan, no? Ang kaluwasan para siya sa tanan. But the question is, kinsa man ang makadawat og kanang kaluwasan? About ba ni siya sa kanang pwede nato maluwas ang atong kaugalingon, no? Ang makadawat sa kaluwasan kadtong mutuo lamang kay Jesus Christ, no? Anang pulong sa Ginoo nga ma-achieve na to ang kaluwasan through Jesus Christ. And if ang atong kinabuhi, no, wala tay Jesus Christ sa atong kinabuhi, dili nato maangkon ang kanang kaluwasan. I know kanang salvation, no, para ni siya sa tanan. But the question is, kung para ni siya sa tanan, katong tanan ba nga ginahisgot, no? Kung mutuo sila sa Ginoo, then gidawat nila si Jesus Christ as Lord and Savior, no? Mao to ang makadawat niya kaluwasan. But kung ang tanan nga tawo, no, wala gina-accept kung kinsa si Jesus Christ sa ilang kinabuhi, nga siya Dios nga labing gamahanan, na siya ang Diyos nga makaluwas, then I tell you, no, nga dili ka makaluwas. It because si Jesus Christ, siya ang kanang dalan, no, sa kaluwasan. Then siya ang kamatuoran, no, sa ato ang kinabuhi. And this is the reminder sa ato ang dapat kabuluta kung kinsa ang makaluwas sa ato which is si Jesus Christ, no. Wala na si bisan kinsa ang pwede makaluwas sa ato si Jesus Christ ra jud. And kung wala pa tay Jesus Christ sa ato ang kinabuhi, then, no, kinahanglan nga isettle nato ang atong kinabuhi nga dawato nato si Jesus Christ as our Lord and Savior, no, kay siya ang atong Dios nga labing gamahanan, and siya ang atong Dios, no, nga kasaligan sa tanang higayon, and siya ang atong Dios nga makaluwas sa ato ang kinabuhi. It because dili nato kaya luwason ang ato ang kagalingon, but through Jesus Christ maluwas ta.